Maayong buntag sa tanan nga mga nagsubaybay sa atong Metro Davao hiniusang panimbahon sa mga panimalay karon, mga opisina o asa man kamo dapit, ubani kami sa pagsimba sa Ginoo diya sa espiritu ug kamatuoran labi na sa atong pagpamalandong niining mga panahuna karon. So atong sentro nga atong mahuna-una o kasing-kasing diha sa atong buhi nga Dios samtang atong paminawan ang mensahe, ang pasyon ng huni. Alang sa tawag sa pagsimba. Ngari kamo katawhan sa Dios bisan taliwala sa atong kalisdanan. Daygon ta ang Ginoo kay siya ang atong langit ng amahan. Ngari kamo para magsalamat sa kasing kay ang umas sa Ginoo ipadayag ni ating sa iyang mga na si Kristo.
Ngari kamo uban ang kalipay ug kasiguruhan kay ang Dios ania uban kanato pinaagi sa Espiritu Santo. Ang Ginoo balaan ng Dios, ug sa ugma walay pagbaban. Busa kay unta ang Dios. Balaan, balaan, balaan ang atong Ginoong Dios nga makagubag sa tanan. Siya mo ang Dios kaniadto karon ug sa mga balaan o gamhanan namo nga Dios, ania kaming imong mga anak niining kabuntagon alang sa pag-awit, pagdaig ug pagsimba kanimo nga among Dios. Walay lain nga tako sa among mga pagsimba ug pagdaig kundi ikaw lamang gayud Ginoo, tungod kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan. Ikaw ang tinubdan sa tanan, lakip sa among mga kinabuhi. Busa niining kabuntagon, naginadapit namo ang balang espiritu diri sa among taliwala aron nga magadihog sa matag usa sa imong kaalam ug pagsabot samtang kami pamalandong sa imong pulong ug magapamalandong sa imong kaayo sa among mga kinabuhi. Among gibayaw ang among mga tingog sa mga pagdaig ug pagsimba diha lamang gayud kanimo o Dios. Sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Ang patukuran sa atong pamalandong karong buntaga makita sa Ebanghelyo ni Jesus alang kang Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 hangtod 20. Miduol si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit og sa yuta. Tungod niini sa inyong panglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan.
Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Amen. The church has been silent, but the world raised its voice. In loud and angry tones they took the lead. Well, all across creation, there's a rumbling in the hills. As the chosen ones of God stand up to make His message known, I'm gonna shout it from the housetops, proclaim it from the mountaintops, tell the world around me Jesus saves. I have made my choice, I'm gonna make a joyful noise, the world will hear my voice, Jesus saves. The rocks and hills were ready to proclaim the Savior's light, but the Spirit of the Lord said they should wait. God knew His children were ready to march on. And proclaim His word throughout the land and seal the devil's fate. But the world still tells us daily that God is not alive, and salvation's plan is just a fairy tale. But their lives will change the truth. Jesus died for you, and the world stays eternally. Good happy Mary Day. Our God is shouting from the housetops, proclaiming from the mountaintops, tell the world around me Jesus saves. I have made my choice, I'm gonna make a joyful noise, the world will hear my voice, Jesus saves. We have heard the joyful sound, Jesus saves, Jesus saves. Spread the tidings all around, Jesus saves, Jesus saves. I'm gonna shout it from the housetops, proclaim it from the mountaintops, tell the world around me Jesus saves. I have made my choice, I'm gonna make a joyful noise, the world will hear my voice, Jesus saves. The world will hear my voice, Jesus saves. The world will hear my voice, Jesus saves. Jesus saves. Maayong buntag kaninyong tanan mga igsuon. Karong adlawa atong ginasaulog ang Trinity or the doctrine of 3-in-1. And speaking of 3-in-1, karon nga naa naman ta sa technology age. So, naandad na ta ani o gusto ta aning instant tanan nga mahitabo. Like instant coffee, naa na ang 3-in-1, naapagani 5-in-1. Karon tong among inom nga turmeric 7-in-1 gyud, no? So imagine that. Og naa pa atong ginaingon nga all-in-one, or sa mga package tour mo ingon sila all-in package.
Akong gipili ang teksto nga naa makita sa Mateo nga patukuranan sa atong pamalandong, mao kini ang bahin sa kasulatan nga nagsaysay nga human sa pagkabanhaw ni Jesus og sa hapit na siya mukayab ngadto sa langit, iyang gisugo ang iyang mga tinun-an sa panglakaw og himuang mga disipulo ang tanang nasod. Og bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Balaang Espiritu, og tudluan sila sa tanan nga iyang gitudlo kanila. Ug uban niini nga sugo iyang gipaubanan og usa ka saad nga si Jesus magauban kanila hangtod sa katapusan sa katuigan. Sa mga mitambong katong Goye Trainers Training, mao man ni nga text ang gigamit sa atong resource person ug iyang gi-explore pag-ayo ang mga angay nga buhaton since kita gimanduan to go. Sa maong teksto diha ato usab makita ang elemento sa Trinity, Amahan, Anak ug Balaang Espiritu. Sa maong o sa samang higayon, si Jesus mihatag og tulok linain nga mga sugo ngadto sa iyang mga tinun-an nga gipadayag sa tulo ka mga pulong. Una, lakaw; ikaduha, bunyagi sila; og ang ikatulo, tudloi sila. Mga kaigsunan ko kang Kristo, mao kini ang atong hisgutan, ang kabahin sa tulo kamando o sugo sa Dios nga angay nato buhaton. Una, ang pulong nga lakaw. Usa ka kamanduan nga angay tumanon. Gamiton kini nga pulong sa mga tawo nga dunay gahom o otoridad aron sa pagmando sa mga katawhan o institusyon nga ubos sa ilang pagmando. Sa wala pa ihatag ni Jesus ang iyang sugong, miingon siya, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag na kanako. Ang pulong nga lakaw nga gihatag ingon nga usa ka mando nagpasabot nga usa kani o kini nga misyon. Usa kini nga pulong nga gilitok uban ang gahom ug kinahanglan gayud nga tumanon. Ako kining gigamit nga pulong aron ipaila ang usa ka aspeto sa Dios nga maoy tinubdan sa tanang gahom. Kita nagtuo nga ang Dios usa ka Dios nga makagagahom og atoa sa taas nga dapit. Siya Dios nga talagsaon og labaw sa tanan. Kansang pagkamao dili gayud nato matugkad or matukib ug dili gayud nato maabot. Apan kung iyang kabubuton nga mopadayag siya kanatong mga tawo, mahimo niya kini og kita makaamgo og makaila kaniya. Mao kini ang Dios nga nailhan sa mga Hudyo nga ilang gitawag nga Yahweh. Sa ilang kasinatian sumala sa gisaysay sa daang tugon, ilang nasinati ang usa ka Dios nga nagluwas kanila gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto og naghimo kanila nga usa ka nasod og katawhan. Kini nga Dios balaan nga wala mahimo makakita sa iyang nawong og mabuhi. Apan bisan pa niining pagkabalaan og pagkamakagagahom nga Dios, ang mga Hudyo iyang gihatagan sa dungog, pinaagi sa pagpili kanila nga mahimong iyang mga katawhan. Ang mga nasod nga nagalibot kanila aduna usab ilang mga Diyos-Diyos, apan sila lamang ang nagatuo sa usa ka tinuod nga Dios. Mauusab kini nga Dios nga gituuhan o gitawag ni Jesus nga Aba, usa ka Hudyong pinulungan nga nagkahulugan og tatay or papa sa Pilipino. Ingon nga mga Kristohanon atong nasunod kini nga pag-ila o pagsinatin sa usa ka makagagahom, talagsaon og balaan nga Dios.
Si Jesus nagtawag kaniya nga amahan aron ipakita nga kini nga Dios dili lamang halayo kanato kundili usa ka Dios nga mahimong mapaduol sa tagsa-tagsa kanato pinaagi sa usa ka panagdugtong ingon nga iyang mga anak. Ang Dios makagagahom ug dili gayud kita makatupong kaniya. Apan dili lang kini ang paagi sa pagsinati kaniya. So kung siya makagagahom nga Dios ug atong giila nga atong amahan, unya nagmando or nagsugo kanato, so therefore in respect or in obedience to a powerful God, ang atong angay nga buhaton ato gayud nga tumanon ang iyang sugo nga go manlakaw kita og sa atong pangpanlakaw mindful of a very important task, and that is to do His mission of proclaiming His gospel to all nations. Ikaduha, bunyagi sila. Ang ikaduhang pulong mahitungod sa Trinity mao ang bunyag. Sa wa pa masugod or musugod si Jesus sa iyang ministeryo, ang iyang igagaw nga si Juan Bautista nagbunyag kaniya pinaagi sa tubig. Kita sa UCCP nagaila sa usara ka bautismo or bunyag. Kung ikaw gikan sa lain nga simbahan ug gusto ka mobalhin ini nga simbahan, dili nakaangay nga bunyagan usab. Labi na kung ikaw nabunyagan sa tulo ka persona or gamit kining ginatawag nato nga Trinitarian formula. Ngalan sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Baptism is very important. It is a declaration that you are a follower of Jesus Christ. It is a public confession of your faith and your commitment to Jesus Christ. It is also the next step after salvation through repentance and faith, and it is an important foundation for Christian life. Atong inumduman sa Mark 16 verse 16 when he said, "Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned." So ang bunyag mao kini ang simbolo sa atong bag-ong kinabuhi ingon nga Kristiyano o anak ni Kristo. Atong gilubong ang daang kita ug mubangon kita nga magkinabuhing bag-o tungod ni Kristo. Mao kini ang kahulugan sa bunyag. Usa kini pagpamatuod sa usa ka tawo sa iyang paghalad sa kaugalingon ingon nga timailhan nga siya kabahin sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia o simbahan. Ang bunyag mao ang simbolo sa paghugas o paghinlos sa usa ka tawo. Ang timailhan nga kabahin na siya sa kinabuhi, ministeryo, kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo og ang pagdawat niya ngadto sa panaghiusa sa Kristohanong pagtuo nga mao ang iglesia. Ang nakahatag og importansya sa bunyag mao si Hesukristo. Diha kaniya napadayag ang kinatibuk-an nga maabot sa usa ka tawo. Si Jesus mao ang naghinlo kanato sa atong mga sala sa iyang pagkamatay dito sa krus. Pinaagi sa bunyag ang usa ka magtotoo mailhan nga kauban ni Kristo. Ug tungod kay Kristo nabanhaw gikan sa mga patay, siya usab dili magpabilin diha sa kamatayon. Ug tungod kay ang lawas ni Kristo mauman ang iglesia, siya ilhon na nga kabahin ni ining panaghiusa sa mga magtotoo. Si Jesus mao ang Dios nga nakigkauban kanato. Siya ang anak sa Dios ug siya nag-ingon nga siya ug ang amahan usara. Ang mga Hudyo sa panahon ni Jesus naglisod sa pagsabot nga si Jesus ug ang makagagahong nga Dios usara. Tungod kay dili sila makatuo nga ang Dios mopaubos og
makigtipon sa tawo. Apan mao kini ang gihimo sa Dios, ug si Jesus mao ang Dios nga nagpakatawo. Ug diha kang Jesus atong masabtan nga ang Dios dili lamang gamhanan og halayo kanato, apan aniya usab siya kanato. Mahibalo siya sa atong mga gibati ug magantos usab siya sama kanato tungod kay nahimo siyang tawo diha kang Jesus. Kung wala si Jesus, lisod kaayong masabtan ang usa ka Dios nga magpuyo uban kanato. Ang ikatulo og ang last mo iingon, tudloi sila. Teach them. Ang pangutana, unsa man ang atong angay nga itudlo kanila. Kay kining word nga nila or them, mao kini kadtong mga bag-ong converts, those newly welcomed in the Christian fold. Unya, unsa may atong itudlo? Mga set of rules ba? What they supposed to do and what not to do? Mao ba kana ang atong angay nga itudlo kanila? O kana ba nga bahin mahimuot ba kaha ang Ginoo? They command, teaching them to obey everything that I have commanded you. Meaning we have to teach people to obey and bring their lives under the authority of the Word of God. Every fiber of their being, they have to obey what is in the Bible in order to make their lives more like Jesus. Og mga igsuon, ako mituo nga kini nga mando ang pagtudlo kini gasa sa balaang espiritu. It is a gift from the Holy Spirit and also the work of the Holy Spirit. Kung ang balaang espiritu anaa kanato, ako magatuo nga kitang tanan makahimo sa pagtudlo. Usa kana ka mahinungdanon nga buluhaton sa tawo. Kay kun dili kita mutubo ingon nga mga nilalang. Ang pagtudlo kinahanglan atong buhaton o kini usa sa mga hiyas nga gihatag kanato sa balaang espiritu. Kita muagri nga kining balaang espiritu mao ang nagtudlo kanato mahitungod sa Dios. Nahibaluta mahitungod kay Jesus tungod kay ang balaang espiritu maoy nagtudlo kanato. Ang balaang espiritu maoy responsable sa atong personal na kasinatian ni Jesus o sa pag-ila sa presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi. Ang balaang espiritu maoy nagagahom kanato sa pagkahibalo nato mahitungod sa Dios o sa pagsunod sa Dios. Kung wala ang balaang espiritu, dili gayud kita makahibalo sa Dios o sa kahulugan ni Jesus sa atong kinabuhi. Nahibalo ba mo nga nga mubati kitag sad-an kung makabuhat kita og sayo? Ngano nga dili maayo ang atong bation kung wa naton mabuhat ang matarong? Tungod kay naa ang presensya sa balaang espiritu. Ang pagkahibalo sa Dios ug ang personal na kasinatian ni Jesus dili paigo. Kinahanglan nga mag-usab kita sa atong kaugalingon nga mahimo kitang sama kang Kristo aron nga atong makabot ang atong kabahin sa paghari sa Dios. Dili ni nato mahimo sa atong kaugalingon lamang tungod sayon alang kanato ang pagpakasala. Apan ang balaang espiritu maoy mugahom kanato sa pagbuntog sa atong makasasalang mga kinaiya. Mahitabo kini tungod kay ang balaang espiritu mao ang Dios nga magagahom kanato alang sa kahingpitan. Friends in the Lord, mga kaigsuunan ko kang Kristo, mao kini ang Dios nga 3 in 1. God the Father, our Creator, God the Son, and God the Spirit. Mao kini ang atong Kristohanong kasinatian sa Dios. Ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang, ang Dios nga nahimong usa kanato, ug ang Dios nga nagagahom kanato. Mao kini ang Trinity, ang atong pagtuo sa usa ka Dios apan nagpadayag sa tulo ka matang sa kasinatian.
Apan dili gayud nato hingpit nga matugkad ang Dios tungod kay mas dako o kahibulungan siya kaysa atong tawhanong pagsabot. Ang atong nahibaluan sa Trinity o sa lamang kaang-ang sa atong kahibalo mahitungod kaniya sa magapadayon kita sa atong panaw sa pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Balaang Espiritu, kini ang pulong sa Dios. Amen. Dako ang among pagpasalamat kanimo Ginoo sa imong pagka-Dios kanamo, dili lamang karon bisan kaniadto, karon ug sa walay pagkabalhin ikaw nagpabilin nga nagpadayag sa imong kaugalingon, sa imong pagkaikaw pinaagi sa tulo ka bahin. Among gisaulog karon ang Domingo sa Trinidad ug among gituuhan Ginoo nga ikaw nga usa ka Dios sa tulo ka bahin nagpaila kanamo. Dili namo matugkad kini apan ang among kasinatian ug ang imong gugma igo na nga makahimo kanamo pagkumbinsi na ikaw buhi gayud. O kung wala ikaw, wala kami. Pahinomduman mo kami Ginoo nga aduna kay sugo kanamo. Mao kini ang pagwali sa ebanghelyo ngadto sa tibuok nga kalibutan. Hinaot o Dios nga magpadayon o magpabilin kami niining imong tawag. Dili kami mosimang sa tuon ni sa wala o sa bisan asa kundili padayon kami nga magsunod kanimo. Tungod kay gawa sa among pagsimba, gawa sa among paghimaya, gawa sa among pagpangayo sa among mga panginahanglan. Ikaw aduna ra gayoy usa ka sugo nga mao nga iwali kini ngadto sa tibuok kalibutan. Isulti nga ikaw nahigugma kanamong tanan ug nagpakamatay kanamong tanan ug nagandam ug ganti nga kinabuhing walay katapusan ug nagandam og kasakitan nga wala usay kinutuban kung kami mapakyas sa pagdawat sa kamatuuran ug sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo ingon nga grasya. Amahan, padayon kami nga mamalandong ining tunga-tunga na sa halos tunga-tunga na sa tuig apan nagpabilin ang pandemya bisan tuod do na nay mga nagkalain-laing vaccine apan nagpabilin ang among sitwasyon nga ingon ini gihapon. Busa padayon mi nga mamalandong mga liya ug mga yugtabang kanimo. Luwasa kami Ginoo, luwasa kami sa tanang kadautan, sa tanang dagway nga mga makadaot kanamo. Luwasa ang mga panimalay, luwasa ang among mga ginikanan, among mga anak, luwasa ang among nasod ug uban pang mga nasod. Luwasa Ginoo labi na ang mga Kristohanon. Kung unsa man ang imong plano kanamo, matuman kini kay wala may makasupak niini. Apan nagaampo kami nga kaluy-an nimo kami Ginoo ug imong ipalingkawas sa imong kasuko sa tanan nga imong ipahamtang sa kalibutan. Ginoo, kung aduna pa may mga pag-ampo nga naa karon sa among mga huna-huna ug kasing-kasing, pakigsulti kanamo ug tubaga kami Ginoo sumala sa imong kabubuton. Uban ni ang imong katawhan kung asa man sila karon nga nagauban ining Metro Davao hiniusang panimbahon. Ang imong pagpanalangin kanamo moabot unta kanila ug mulapnag ngadto sa tibuok nga kalibutan. O Dios, among gitugyan kanimo ang among kinabuhi ug among gihalad kanimo ang among pagsimba. Mao kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Tunggon sa Diyos pag-ampo ta. Tunggon sa Diyos pag-ampo ta. Tunggon
Usa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Nagaampo ta. Balaan na o Dios ang among mga kinabuhi alang sa padayon nga pag-alagad kanimo. Balaan na usab kining mga salapi, uban pang mga halad, ekspresyon sa among pagkamapasalamaton sa imuhang pagka-Dios ug sa imuhang pagkamaayo sa matagusan namo kakinabuhi. Salamat nga imo kining ipihig alang sa padayon nga buluhaton sa pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan. Pinaagi kang Hesukristo. Kini ang among mga pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa atong mga pahibalo, ang atong hiniusang panimbaho nagapadayon tungod sa mga tao nga nagsuporta kanato, nagampo kanato, mingtabang kanato diha sa bisan nagkalain-laing pamaagi. Mga babae, mga kababayenan, CWA nga naa kanunay, salamat sa inyong presensya ug katong gusto pa pwede pa ta kay kulang pa ang mga lingkuranan nato. Pasalamatan pud nato ang atong magwawali niining adlaw si Pastor Grace Bagisan. Salamat sa iyahang kinabuhi. Ang atong accompanies Miss Erica Panotis, ang atong worship ministry director Pastor Melvin, ang atong multimedia ministry director Pastor Winsel. Ug salamat po sa mga sponsor nato sa atong paniudto. Kung napay gustong sponsor og paniudto, mga ra gihapon mi. Bisag dili mo makaanhi pero ang inyong tabang kanamo makapalig-on sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa sunod Domingo, unang Domingo sa Hunyo, ang atong magwawali mao si Pastor Fez Selva. Unya sa ikaduhang Domingo, ang atong magwawali wali lain si Pastor Ruben de la Cruz. Senior na ni. Uni siya ang CEO sa Brokenshire. So ato siya makita sa ikaduhang Domingo sa Hunyo. So padayon ta nga mag-alagad sa Ginoo sa nagkalinlaing ministeryo sa atong pagpangalagad. Thank you.
Hangtod sa imong pagbalik Ginoo kami nagalaom, ug among giila, ug among nasayran sa hingpit, nga imo kaming giluwas, gilukat, gibayran, gilimpyuhan pinaagi sa miling dugo sa imong anak nga si Ginoong Jesucristo. Salamat Ginoo nga padayon ka nga makig-istorya kanamo, makigsulti kanamo diha sa espiritu ug kamatuoran. Magabadlong, magabantay, magaatiman sa tanan ni mga katawhan kung asa man kami nimo gipadala. Kung unsa mang mga ministeryo nga kami naa, mailalom kami sa imong gahom unta ug magpabilin unta kami kanunay kanimo Ginoo sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi hangtod nga ikaw mobalik. Ipadala kanamo ang imong balang espiritu sa kanunay ug ayaw tugti nga kami mobiya kanimo tungod kay ikaw dili man gayud mobiya kanamo. Amahan gilauman namo nga ang tanan nga plano sa nimo alang sa imong katawhan mamatuman gayud sa hingpit. Walay makapugong, walay makapukan, ug walay makadaot nga mga kadautan nga makaabot kanamo. Batunan nato ang kalig-on sa Dios tungod kay siya naghatag kanatong paglaom ug kasiguruan pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Karon ang gugma, ang panalangin, ang grasya, ang kalig-on sa atong Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo, magauban nato karon ug sa walay katapusan. Amen. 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 Paglaong ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo, ug luwas ako sa kasalanan, sa